The fishing industry has long been a pillar in the country's food security. With their centuries-old seafaring and fishing practices, the fisher folk continue to play a significant role in our communities. We pay tribute to these brave heroes of the seas who helped contribute to the nation's progress and prosperity. Ako si Alfredo Fernandez Jr. Ako si Rogelio Maranga. Ako si Jurame Butalid Garbo namo ang pagpanagat sa Olango. Ako si Rogelio Gonzaga, napuyo sa Isla Saragosa. Sa akong pangidarong karon nga si Vita Itris, Garbo na ko nga isa ako kamanagat ini. Ako si Julita Gonzaga, nagpuyo sa Isla Saragosa, usa ko ka mananagat. Proud ko sa akong pagkamanagat, nasunod ako sa akong ginikanan, ug sa akong mga anak proud ko nga mo'y akong panginabuhian ngay para kanila. Ug sa akong pagkaedad karon nga 49 anyos, nagpabiling gyapon ko sa akong pagkamananagat. Ako si Oliver Gonzaga, 28 anyos, garbo na ko nga usa ka mananagat diri sa Isla Saragosa. Ako si Berilio Diaz, lumulupyo sa Barangay Saragosa. Garbo na ko nga nagbuhat ko og pukot para sa akong panagat. Ako diya si Danilo Pabacue, nagpuyo sa Isla Saragosa. Mapasigurbuhon sa akong pagkamananagat, pinaagi sa pagpanawalam og hunas o kinason. Ako si Berilio Siblero, usa ka mananagat dinhi sa Barangay Lutungan, Bantayan, Cebu. Malipayon ako nga usa ko ka mananagat nga nakabuhi ako sa akong ginikanan ug sa akong igsuon. Ako si Gaming Mansuito, nagpuyo dinhi sa Bantigi, Bantayan, Cebu. Karbo ko ang pagpamuwad sa isda kay amo ang nakakuha namo sa among panginabuhi. Ako si Charita Minas, usa ka child development worker dinhi sa Isla sa usasad ko sa maghimo og labtingaw og buwad dinhi sa isla. Ako si Rodrigo Maranga. Ako si Servando Casquijo. Ako si Roberto Maranga Jr. Garbo namo ang mamanaay diri sa isla sa Olango.